Salamat sa biyaya, Lord. O, tanawa, nakapupo na sad ko. Dara, nakapupo na si Inday Pe karon. So, di ara mga madi, nakapupo na gyud ko sa akong batong nga. Gitanom na ako sa sako, kani, batong sa sako. So, diha ra gihapon sa kilid mga madi, katong gamay ra gyud kay na akong area nga, katong magtakilid pa gyud ko magkuan. Maglakaw sa una, katong gitamnan ako og pipino. So, lahi na nako ang tanom. So karon is batong nga nakasako dayon dito gid sa area nga akong gitanuman sa pipino is kani duha ra sad ka punuan ni mga madi, pero grabe buyag kay siya mamunga. Dara kaning caravantos, dara mao na sad niyang akong nakuha aron naapod ko'y nakuha gahapon mga madi. Sus makuan very tanawon tagkin sa gyud dili ma-healthy gyud ani mga madi, di ba? So wala gyud kuan reason nga dili wala tay sudan. Kinahanglan lang gid nato magkugi, magtanom inana, di ba? Kaysa magsiga-siga ang atong mata. So kung gusto gyud nato nga makasave, mo kuan mangita gid tawag pamaagi mga madi nga kanang makatabang ta sa atong pari sa kinabuhi. So kani ang ako ang patola nga for the laban gihapon siya mga madi, bisan pa man sa sigig ulan diri sa Surigao isting ulan, sugod pa atong November. So hantod karon dili na kaayo pero ulan gihapon. Mas gusto nako ang kanang naagi hapoy dagko aning patola, pero mas gusto nako ang gagmay, kanang gusto nako linghod kay siya. So mo na ang akong gusto ang mga dagko dayon ani akong ginahatag dito sa ila ni Lola. So pila na ni kaman sa October pa ko sigig harvest ani, October, November, December, January. So 3 months na sigig harvest ani. So wala gyud mi nahot diog patola mga madi. Hantod karon hagba na lang gyud ang iyahang balay-balay, pero for the laban lang gihapon siya mga madi. Kuanan ni siya kanang upat ra ni kapunuan, pero daghan na gyud kayo ang nakakaon. So nakakuha na sad mi og kanang itanumay ani nga gamay, isa ka buok kay katong may agi gihurot og kaon sa manok. So naana po'y bag-o unta makamuturok to makasidlings na pod mismo ni. Happy planting mga madi.